Sayo sa buntag, Pebrero 6, nagpahigayon og clean-up drive ang mga empleyado sa gobyerno, estudyante ug ubang volunteers sa Kidapawan City. Kay og mga adlaw, Pebrero 7, ablihan na ang selebrasyon sa IKA-27 Charter Day sa syudad. Nahimo na kining tradisyon sa Kidapawan nga magtinabangay og hinlo una magsugod ug mahuman ang aktibidad. Sumala sa LGU nga angay mapakita ang kahinlo sa tibuok syudad, hilabi na sa mga lugar nga adunay paghahimuon nga mga aktibidad. Sumala sa Dole 12 mamiapil sa aktibidad, responsibilidad sa matag usa ang pagbintinar sa kahinlo sa usa ka lugar. Adunay namunit og basura, nanilhig og nang hakot aron ipakita sa mga tawo ang ilang panaghiusa. Klase-klase ng aktibidad ang nakaandam para sa katawhan, lakip na niini ang mga sports activities, cultural presentations ug mga kompetisyon nga maghatag og kalingawan sa mga tawo. Matod sa lokal nga gobyerno sa Kidapawan, ang selebrasyon sa Charter Day usa ka importanteng okasyon sa syudad sa Kidapawan nga naghatag og simbolo sa panaghiusa sa katawhan nga nagtinguha nga mapadayon ang kalambuan sa tibuok syudad. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!